atong aron matuhop nato kining mao nga ebanghelyo nato karon mga igsoon nga din kita gihulagwayan may tungod sa usa ka tawo nga na ilambigit sa na apil sa banay sa usa ka parianong banay nga si Zacarias, no, tigulang na kaayo, ibutan pa kog kaayo, ug iyang asawa pod si Isabel pod, no, tigulang na pod kaayo. Unya gipahibal-an si Zacarias sa manulunda, so munta first annunciation tingali ni, no, first annunciation nga diin matuman ang gisaad sa Dios nga kaluwasan diya nila. Kay si Zacarias nagampo man kanunay naghalad sa Dios. Unya kini mga igsoon aron nga maka kuantaan ning mao nga hitabua ato ning balikon tan-aw katubang niyon ta sa ikaduha ka adlaw nato sa misa aginaldo nga ang pagkatao sa manunubos giandaman og usa ka henerasyon. So every generation hangtod nga nagpakatao ang manunubo sa iyang unang pag-ani giandam gayud ang mao nga pagpakatao sa manunubos. Nya mao usab kini ang inuntong panan-awon nga mahitabo natong mga Kristiyanos nga nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Nga diin andamon pod ang mga future generations. Mobita ng akong balikon, mga Kristiyanos in every generation, ang ilang mga anak pasundon gyud niining maong pagtuo sa kaluwasan nga padawaton sa atong Ginoong Hesus. Mao nang pabunyagan bata pa, no, kay mo na akong balikon na, no, ang infant baptism is the handing on of the parents' faith and culture to their siblings, to their children. Aron nga ang ilang mga anak nga mo nagsunod nila magpadayon ni ining mao nga pagkinabuhi sa kaluwasan ug maandam sa pagbalik sa Ginoo. So what we are doing actually is the same gyud, reflection gyud kaayo sa first nga katawhan sa Dios nga nagpaabot sa Mesiyas. Nya niabot ang Mesiyas, karon we are the second group na ta. Kita man ang nagpadayon niining mao nga pagkinabuhi nga maghulmag katawhan magpahari sa Dios. Unya, doon na lang importante kayong gipahinumdum nato karon mga igsoon sa atong ebanghelyo. Unsa man tamahisama kun kulang. Awon mga igsoon, mao man pud ni ang naitabo sa atong amahan sa pagtuo, si Abraham. Kay sa pagtawag ni Abraham, wa man siya tawag nga batan-on na siya, pa siya. Gitawag siya nga tigulang na nga magtukod og katawhan nga magtuo og Dios. Nganong adult man mga igsoon? Adult man. Kay kitang mga adult, mga igsoon, ko kitang mga adult mo apil na madyo ka ni kay senior na madyo ko. Di na mo gani malalis no nawungay ra ning ako. Kuan man expected magyud na, no, expected sa mga adult that we grow in wisdom. Nga mutubo ta sa kinaadman. Tingali sa batanon pa ta, wala pa kayo tayo wisdom. Kaya ang ato, kuan pamanta, napamantas mga curiosity of knowing. Gusto tang mahibalo sa tanan. Apan, magunsa man ang kahibalo, kung dili nato makaplagan ang kinaadman. That is the important thing mga igsoon. What is knowing after all if we have no wisdom? Dili ta makakita sa kamatuoran. Mobita na nga ang mga adult,
mao gud unta na siya kuan pa na kanang inuntang panig-ingnan sa mga batan-on kung unsa di ay ang pagkinabuhi ug unsa gud ay ang kamatuoran, no? So that's why dinhi atong nadungog nga gipurify si Abraham, ang atong amahan sa pagtuo sa Dios, nga gidala ang iyang kasinatian ngadto sa kinaadman, nga daghan sa mga Dios gamanan dito iyang nakaplagan. Usara di ay ang Dios day. Oo, usara di ay ang Dios. Munang kita og naapataan ng pananawuna nga magsalig pa ta daghan tag saligan kadi ta mosalig ug usa lamang kalinalang amura tag bata ana. Batay mo ang mga bata. Bisa kinsaray saligan. Pero tanawan ng bata sa sinugdanan. Ang iyang saligan ginikanan ramang yun. Pero sa diyang mitubo na, nakahanaw iyang pananaw sa iyang ginikanan, kapit na sa bisag kinsa. Pero hopefully, mabalik lagi hapon siya. Oo. So munang mga igsoon, muna natabo ni Zacarias, sa iyang kakulang o kawalay pagtuo, nga mahitabo gyud nga dunay kaluwasan nga mahitabo sa katawan sa Israel, ug nga siya mamahimong timaan. Ang iyang asawa si Isabel mamahimong timaan, no? Kay gulang na mumabdos, kay repetition man ni mga igsoon sa nahitabo sa ilang Old Testament people nga ang Dios di ay nag-amuma nila. Balik ta sa first reading, kinutlo sa basahon sa maghuhukom, di ba gyulagwayan ta may tuon sa pagkatao ni Samson, no? Ang iyang inahan landay, dili mumabdos, gulang na. Pero gipadayag sa Dios ang iyang himaya, kay iya maning buhat, di man ni buhat sa tao. Muna ang paghatag og kinabuhi mga igsoon, dili ni atong buhat-buhat ni sa Dios, kita iya lamang instrumento. Kaya ako itong balikon, ang Diyos nga Espiritu, nag-influencing siya dinhi kanato. Nya, mo ni atong pananaw, makasabot kay ta, anong himuon tang Kristiyanos nga magpakatao si Kristo dinhi kanato, kay kita man ang iyang influencing, mga igsoon. Munang tanawa, unsay nahitabo ni Zacarias, naamang. Dili siya makasulti may tungod sa kahimayaan sa Dios nga iyang nasinati, nga nakakita siya og pananaw, no, anghel. So meaning ambassador gikan sa koan sa kahimayaan. Unya nakadungog siya sa maong maayong balita. Pero man sa mutuo naamang siya. Ingon sa diay taniini mga igsuon. Kung wala tayo pagtuog Diyos, maamang puta sa dakong buhat sa Diyos dini kanato. Ug tingali mao ni hinungdan, ngano nga daghang kayong gipabunyagan, wa gyud mahimong binunyagan ang kinabuhi. Naka-G mo, may buntag, murag gaduka-duka pa maning uban kipat-kipat, no? So nakuha niyo mga ison? Tungod sa kakulang ko lay pagtuo, munang tanawa mayong among pabunyagan among anak padre aron mahimong Kristiyanos, padawato namo ni Kristo na nagtubo ang bata, wala gani Kristo. Tungod sa kakulang o kawalay pagtuo mga igsoon, nga si Kristo di ay mao ang ino natong kahingpitan sa kinabuhi natong mga tao. Siya mao ang matuod nga tao, nga maon tayo makahimo natong tinuod nga tao usab mga igsoon. Unya, ang nakanindot po, atong paminahon si Isabel. Kung sa giingon ni Isabel, pag mabdos niya, salamat kay sa Ginoo, kay kung sa gikuha na gyud ang akong kaulawan. Ngano man kay sa karaanan mga igsoon, kanang asawa nga dili manganak, ilan ang kaulawan, kaya para nila, mura ba gipanisan sila sa Ginoo ba? Oo. Panisan na sa Ginoo. Muna ilang pananaw. Pero sa tinuod na lang, dili na iuntang kaulawan.
Kaya ang Dios raman mo'y magbuluhat, maghalatag ko kinabuhi, nga dunay tumong para dini kanato. Pero ang ato lang ani mo nga gi-pick up nato ni kay karon kung panahon na mga igsoon, wala naman ning panghuna-hunaa. In fact, daghang mga asawa, mga guol man ug mga anak. So dili sila layang mahimong inahan. Unya, kung gusto silang mainahan, sila mo'y magbuot o kanus sila mahimong inahan. Ay, Father, unya na lamang may mga anak, Father, kaya pa may matigom. So, kaya di aron nga dili panganak, kaya pa man kayo natigom, gagamit og mga instrumento nga makapadaot sa taguangkan alang sa bata. Kung nagkarugdagan ng kwarta, layhan ng mga anak, dahil yung, Father, wa mo mga anak, tagaan bitaw mo, kamo, may dili layhan. Ya, sige ampo, matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta, maingon sa langit. Galitok og mga pulong, mga igsuon, nga wala po nato sabta, kung nakasabot manggaling, o gituuhan bakaha. Muna mga igsuon, duman na usab. So daghang kayong ipahinumdum nato aron nga sa atong panaw sa kinabuhi mga igsuon makapanaw gyud ta nga tinuod nga mga magtotoo og Dios. So let us continually purify ourselves ngadto sa ino natong kinabuhi nga nadawat nato gikan kaniya human mapukan sa kaaway sa Dios. So with these reminders, let us continue no padayon ta sa atong panaw sa kinabuhi sa pagpakigbisog sa kaluwasan nga atong nadawat aron nga kini